Nagmalang puso ng duha ka adlaw nga COVID-19 vaccine booster shot niadtong Martes ug Miyerkules Marso 24 padulong 25, 2022 sa Provincial Capital Compound Vaccination Center. Ang vaccination gipangunahan sa panggamhanan sa lalawigan labi na sa Provincial Health Office sa pagdumala ni Provincial IATF Dr. Jerry Kalingasan ug katimbayayo nga DOH Region 10. Prioridad nga nabakunahan ang A1 priority group nga naglangkob sa mga frontliners, laki pang A2 nga mao ang mga senior citizens nga makadawat sa ilang ikaduhang booster shot vaccination, -4 ka bulan ang milabay human sa ilang unang dose sa booster shot. Samtang ubos sa A3 group o mga hamtong nga 18 ngadto sa 59 anyos ug niadtong adunay kontroladong komorbididad nga naglakip sa HIV, chronic respiratory disease, hypertension, cerebrovascular disease, cancer o malignancy, neurologic disease, cardiovascular disease, diabetes, obesity, tuberculosis o chronic respiratory tract infection, chronic kidney disease o chronic liver disease. Ang mga gitanyag ng COVID-19 booster vaccines mao ang Pfizer ug Moderna alang sa second dose ug first dose kundi indo na sab Sinovac nga adunay 71 ka tawo ang nagpatupok sa first dose booster. Mukabat sab sa 300 ka tawo ang nagpa second booster kundi sa kinatibuk-an moabot sa 375 ka tawo ang malampusong nabakunahan. Kaluwasan sa katawhan sa lalawigan ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano mao'y nag-unang prioridad niini. Hinungdan niya bisan pa man ubay-ubay na sa misamisnon ang nabakunahan, pabiling giawhag niini nga musubay gihapon sa mga gipahamtang nga mga gabayan batok sa COVID-19. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera kini si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.